Balsamo Sursurando. Naimbag nga orasyo gagayam. Isagot mi kada kayo ti sabali manan nga istorya nga ingkam pinauluan. Prinsipyo ni Tata Balsamo. Dito'y drama tayo. Balsamo Sursurando. Tata Balsamaw, mapantamanan ni Jay Sigo na papapananta. Igay inuman. Kuwin na. Nya pati sa bali ngay. Anya oras ang mapantangay. Ure alas 5 ti malam tata. Mayat madlang no rabita mapan. Ado ti cakes. Saan mo apigsaan, Patilo? Ang mga numanggag na ka ni Tata Utaw. Kit idarum na kin inang itay. Kano ya sumangpin niya pong itay. Tapi ani Tata Utaw ti kadwam dito'y balayyaw. Mabayag pa'y kanaw ni inang itay itinapanan na. Iso ngayon baon na ni Tata Utaw akadwak dito'y balay. Kasta ka day, tata. Ay, agsapatos kanto tata. Ha? Agsapatos? Awan, basta ado ti orderan tang arak. No, makaano ta. Wan, danag mo na ya. Sakti makamaw, Tata Balsamaw. Balsamaw, sa dinutin mo. Aday tan, sapulin na kaw ni Tata Utaw, Patilaw. Ala, mapangkan, tapnusan nakaamakita ni Tata Utaw. Alang araw, mapana kaw. Urahin kanto ijay tersina ni Purina, Tata Balsamaw. Tapi naglalaw kayo umutang tata. Kin, asla, nabambanog kayo. Ay, nakatugaw tumod ni Tata Utaw, ija si nagtiri daw may. Isuan dyan nakaruan asigaw, Patilaw. Kanya nga tinaramit kayo. Ay, limag tuwak ijay tawa mi ah. Una yung ngay, naimbag man ta na sayati pa nagdisuyaw. Ay, una, siyak pa'y. Narwam na ito, Patilaw. Aglalo no, makainumak iti arakain. Arami na kamain, tapno lang makainumak manain kanakan. Ke mapantangaro din malaman nyo. Oh, hi! May kayong mitmanen. Tata Balsamo, kan Patilo. Win ikan na kami man tinumumi nga arak sinayda. Nilusi pa iti servidor itang. Amin, adati sa bali nga ramidok ita. Ha? Lusay? When, di nakatakder di counter, nakasuot iti red. Ay, una yung tikas ta akawas. Nagkiting mo tang. Anya ti kunam, Tata Balsamo. Ha? Ay, awan, sinayda. Pasensyaan nyo ni Tata Balsamaw, sinayda. Talaga bitter da ito nga uncle kaw. So nga ginggay ta, single lat ta. Sige nga rod, te baga ken Lucy, nga iserve na ti arak nga inumin nyo, Tata Balsamo, ken Patilo. Enjoy! Agyaman kamay, sinayda. Ay, una yun day ta akawas. Kasla na ibusan ti lupot. Ay, una yan. Kakasta mo akawis ti uso ita, Tata Balsamaw. Kadaanan kayon tumang kamay. Anya? Oh, adtuyan ti arak ken pulutan niyo, Balsamo. Mala, idi sumlat taditan. Di kan umasidag kanyak. Mes. Makipagaya maklaan kada kayo. Jakmat mangmangan ti tao ken. Ang tugawa kan ti abay mo, Balsamo. Ay, una yun day to ang babae. Nagaduma reklamo mo, Tata Balsamaw. Nagpintas kin siksi ni Lusay, Tata. Agpakipot ka pa lang mo ito. Patilo? Anya dayay, Lusay. Mabalin ka di nga umalis ka di may sa alamisaan, tas uluwag man ni Balsamo. Anya? Umalis? Ay win ang araw. Isok kaya iyaw. Umalis Ay, saan ka pumanaw Patilaw? No kaya't mo, siyak lang di pumanaw. Si kang arot ti kaya na, Tata Balsamaw. Unay ka mo tay. Sige, tagsaw kayo nga ginaw.
Ituya kong bangir alamisaan. Ay, basta saan ka pumanaw, patilaw. Di kay kadimadanagan, tata. Umalis aklang mo dita may sa alamisaan. Mala, panawang kayaw, lusay, tatabal samaw. Basta! Aginom ka pa, ipalsa mo. Nabartag ako, Lusay. Yakon ka bailan siya ginaw. Alakit din. Saan ka mo nag-umasin kanya ka, Lusay? Agin ka pa ilaang dita, kat amok nga iso ti kay kaya tiyo alalaki kat. Dele. Aba nga, ingat nga tumtaminis kat mo, Lusay. Ay, sana na saya ati kastoy. Ay, agawin daw. Patilaw! Ala, di mo sumungbat. Patilaw! Nagawi din ni Patilo, balsa mo. Anya, nagawin din ni Patilo. Ay, lukas na, agawin na mo tayo, miss. Saan pa'y? Ag-enjoy ta pa'y mo't Ay, sana mabalik. Mag-enjoy nga. Eh, balsa mo, Dele. Aba nga, ingat nga sa miniskirt mo. Kun, dada. Ikatamat butonis na itablaws mo. Di ko na nabarte ka, Lusay. Eh, saan? Amo pa lang ti aramidag, miss. among balsa mo? Amo ka kayat mo gutlaang, Dada. Ay, di narakupin Ay, pangasim, Lusay. Arakupan nakmut balsa mo. Ay, saan? Ay, nagloko na ito ang babae. Ay, tumarayak sa amin na. Oray na bartengak. Kabailak pa mo dito maray. Ay, talaga diyak magustuhan. Tagas pasabak. May isa. Dua. Saan ka masapol nagbilang ka, balsa mo? Alakit din. Ay, talo. Taray! Balsa mo bagay. Taray! Ay nagloko daytan nga balsa mo? Intarayan nakmutan. Sa sino tinagapwam, balsamaw? Saan ka nagpakpakana ka niya? Ha? Imbili, nilang mutay, kakadwang ka. Naglibas ka kayam. Naparamaya. Di talang ayan da sinayda. Tataw-taw. Kurang kami kahit. Nagkuyog kayo man ang patilaw. Nakita lang ang limabas ni patilaw ni kalaban. Hindi kwan, naawan ka ba tayo? Salbag na niya patilaw. Ibati nakpailang magmay sa inuman. Ngan inak rinamas. Tataw-taw. Aya, dahil ka rin, tipig to ti arakin ka. Balsamaw. Rinamas kay magbagam nita nga. Puno si magbaga. Tataw-taw. Uray no na barde ka. Amo angan inak rinamas. Yakamukin ka. Balsamaw. Sino kumagay mo, si mga yating kay tigas na kay suram. Puno nga raw timbaga, tataw-taw. At na kayo no saan kayo mamatay? Si katilalaki, si kaki diti marabusan. Awan mo, balsamaw. Ulaw-ula tayo ta. Di ko na kaon tataw-taw. No saan kayo mamatay? Saan lang? Ngila, aglisi kayo, tata. Taw mo na ka. Kaya't gawin, ti agilan. Naimbang agsapam, tatabal sa maw. Kumusta nga titurog maw? Nag-enjoy kayo kadimo lang kinilusay. Nag-enjoy nga ibagbagam mo dita. Salbag ka talaga. Imbati nakpailang mo di inuman ni Derabe. Gawin tabisi kayo magkinlusay. Diyak magkata, maistorbo kayo Amaw patilaw. Ngan niyak naramas idirabe.
Gapu itinaramid mo. Unay katang nga ni naramus. Ngay, maramus ka no, Jo? Unay ay, Apay nga katawa ka ngay. Anya tinakakatkatawa itimbagak. kapoy kayo nga rod. Ano kasta? Tatabal sa mau. Ay agtala ka man patilaw. Ta mga numapatil-tilang ka. Unay kayo mga minang ngay. Tultulungan kayo lang nga runay. Tapos na makasawa kayo. Ngam kumapoy kayo, no chicks ti pagsasaritaan. Ay sana basta-basta tinaramid mo kanyak idarabi ay patilaw. Amom lang arudan nga ay wanak ti virginity. Tapno na sinawak aso mango iti altar. No danto ti maasawak. Kas niya kiday tinaramid mo. Pinanawan na kiday. Hey. Inamoy, Jo. Sa nga uso ti kasta itantata. Nasinaw nga. Unay ngay. Lalakayang kalangarurin, Jo. Nagadopay lang amumay. Kalantangang kalangarurin. Alagaan pala ti virginity, may. Unay ngay. Naungkal kanton, di ka pala nakaraman. Unay ay, tatabal sa mau. Anya! Apay nga saan mo tin umay ni Balsamo dito'y patilo. Jak amo lusay. Isurong man kanyak no sa dino ti balayda tapan ko man sa rungkaran. Anya nga ti kasukat na. Lusay, no isurok ti balay, tatabal sa mau. Kasukat? Kuwin na. At dati kasukat na. Anya nga ti magunod ka, no isurok ti balay, tatabal sa mau. Sige, ilibre ka ti mga buti nga ara. Ha? Day talang. Unay, nagchipmit ngay no kas talang. Lusay. Anya ngay nga rod. Amomon si kamay. Unay. Ni Balsamo ti kayat ko patilo. Isungay surum kanyak no sa dino ti balay dawan. Apay pala nga ipili mo. Ay, ti bagim kingkwana. Di nakangarog kaya ni Tata Balsamo. Kat anya ko maita. Adan tumut laeng patilo. At sumunga na balasang Balsamo. Ha? Kasla ni Lucy magtataw-taw. Lusay. Di ngay ibagbagak ka na kayaw. Angan nga ni ak naramags, ijay inumanda sinayda. Nanay. Nagpintas tupay, Balsamo. Anya ko maita, nung napintas, tataw-taw. Agbagay kayo Ay, jak kayat ti babaya kaskin kwa na, tataw-taw. Gumarampang mag. Ti kayat kaw, di Maria Clara ang dating, tataw-taw. Aya, Maria Clara mo sasawam sa. Manmanaw ti Maria Clara ita. Magdalena ti ano. Kalapating pagatumang lang ang lipad. Ay, agtal na kayo man sa tauto. Basta siya, agsapulak ti Maria Clara amanugang ni inang itay. Balsamo? Balsamo? Ay, unayin day taalusay. Nagpuskol ti rupa na umay pailang na balay. Kalpasan ti narabid na kanyak. Rumuar ka na, Balsamo. Tay kakasarita. Ay, saan? Diyak kayat tataw-taw. Da kayon ti makisarita king kuana, no kayat mau. Ala, yung kakasarita ang tataw-taw. Armab no isaw. Aya, ay, hindi kidain. Ano, malpasan. Ala, ikan. Naimbag na nagpakita ka kanyak, Balsamo. Apay nga, saan ka mo dun ang mapmapan ni Jay ayan da Zenaida? Ay, naglukon. Tasalud-sudin na pailaang. Oo, nagulimag ka mo, Balsamo. Ay, Lusay, di mon salud-sudain. Saan ka di pa analawagking ka? Mano ayati kayat mo, Balsamo. Bayadan ka. May sarabi ilaeng mo? Na, ay saan ka bayaran, Lusay? Agawid kan. Diyak kasapulan ti kwartam. Makipurdiyak latan no kayat ko ti kwarta. Anya ti kayat mo, Balsamo? Kastoy ka di? Kastoy ka di, Balsamo? Apay ba nga ikatam ti butonis ti blouse mau? Ang mga nuwad dati makakita king ka. Kit panunutin da gundawayan ka. Nagarte kamot unayan, Balsamo? Kasla saan ka lalaki? Ay, kitwin mo da. Adda ti prinsipyo, Lusay. Isuasi ka, agbalbaliw kamutang. Apay, saan ka mabutang itikas tangan aramidan? Talaga ka di adi mo kayat, Balsamo?
Ha? Hmm? Na, itulo na pala. Ibutunis mo man kini day tablaws mau, kin skirt mau. Apay, awan ka di respeto, iti bagay, lusay. Amaw, no kayat mo a respetuan da ka iti pada matao. Respetuan pa iti bagay. Sana nasaya at tikasta. Nagasat ka tasaanak ang managgundaway a tao, lusay. Taadda, ti patak a prinsipyo ko iti biyag. Saan nagaputas si kati umas asin ng kanyak? Kit gundawayan kamutan. Ay, saan ko ang maramid na ita? Lusay. Iso pumanaw ka. Pangaasay. Bueno gagayam! Di tamanan tinagdibusan ti maysa nga istorya, dito'y drama tayo. Balsamo Sursurando! Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.